Malipayon ug makabungog ang pagsugat sa mga Subuanon sa bagong tuig 2026. Atong tanaw ng lain-laing selebrasyon sa report ni Nico Sereno. Alas 9 kagabi sa ulog ang New Year's Eve Mass sa Cebu Metropolitan Cathedral. Bipreside si Arsobispo Alberto Uy uban ni Cebu Archbishop Emeritus Jose Palma ug mga kaparian. Giauhag ni Uy ang mga tao pag-andam sa kaugalingon. Atong sugdan ang bagong tuig uban sa panalangin sa Dios. Dili sa kabalaka ug kahadlok. Sa Plaza Independencia, gidagsasab ang New Year's Eve party sa city government. Nagsilbi sab kini nga kick-off activity para sa Sinulog Festival karong Enero. Milingaw ang lain-lain nga mga pasundayag sama sa mga banda ug dance groups. Bisan daghan ug hagit, nagbarugta nga malikon ug nagtinabangay manta. Karong gabi una, atong dawaton ang bagong tuig 2026 nga puno sa paglaom ug kadasig. Nagkaduol ang paghagtok sa bagong tuig nang gawas na sa kalsada ang mga tao, nag-ihay pagsaba-saba. Sama sa may barangay Lorega ug Tipadilla, mas misadya ang mga street parties nga gilusad. Dungan sab sa pagduslit sa lain-lain nga mga firecrackers ug pasiga. Kini mga balikbayan ug langyaw, enjoy sa ilang kasinatian sa Pasko ug New Year. This is my second time here celebrating New Year's, but I gotta tell you, nothing beats the Philippines. It's way better than in the U.S. It's more vibrant. I like it. Taliwa sa mga pagsuway nga nagian sa mga Sugbuanon sa tuig 2025, malaumon sila og nang hinaot, mas malampuson og mas mabungahon unya ug balikay na sa mga trahedya ug mga kalamidad ang atong tuig 2026. Unta mga Sugbuanon maka-recover labi na kadtong mga nabiktima in town sa linog ug sa dakong baha. Samtang gikan sa bukirang parte sa Sugbo, makita sab ang nagkadaiyang mga fireworks display sa lain-laing bahin sa Dakbayan. Pagpakita sa mainitong paghangop sa Metro Cebu sa pagsud sa bagong tuig. Uban ni Cleofer Lumayag, Nico Sereno, Balitang Bisdak.